Simbahan sa Santo Niño Parish sa Mohon, Talisay City, misagop sa 50 ka mga pamilya udulan sa 200 ka mga individual sukad pa ni atong November 3 hangtod karon. Ani ang report ni Femery Dumabo. Kining simbahan sa Santo Niño Parish sa Barangay Mohon, Talisay City, mao'y nagsiling pasilungan sa ilang mga parokyano. Diyang padunang mukusukuso ang bagyong Tino sa Sugbo niadtong Nobyembre 3. Matod sa Kora Paroko, Father Roy Aspera OSA, kanisunod sila sa panawagan ni Cebu Archbishop Abit Oy nga buksan ang simbahan sa posibleng mabiktima sa bagyo. Ug tuod man, luwas ang mga nihiklin ug temporaryong nipuyo sa mga social hall sa sud sa compound sa simbahan. Ug tungod sa grabing baha, dindaghan sa mga mulupyo sa Barangay Biasong, Dumlog ug Mohon ang apektado. Gidawat sa mga simbahan ang mga pamilyang na wash out ug nagub-an og grabing gibahaan nga mga panimay. Ug di lang basta gipaistar, kundi gipakaon pa ang dulan sa 200 ka mga individual. Kumpleto sa 3 ka meals, apil na ang snacks. Nga gisigurong limpyo, nga giandam dinhi sa kusina ni Ninyo. Diri sa parokya, wala ko muhatag nila date kung kanus-an sila papahaon. Kasabot ko, wala sila kapaulian nga balay. No? So paabot bi kung kanus-an sila pwede na makauli sa ilang balay. O kining mga batanon nga biktima usab sa baha, voluntaryong nangalagad usab pinaagi sa pag-atiman sa mga panginahanglanon sa mga evacuees. Sila usab ang nang-repack sa mga donasyon nga ipod-apo di lang sa mga evacuees. Apan lakip na usab ni adto mga biktima sa baha nga wa muhiklin. Kami dire nag-gather para mutabang nila bisan man sa amuha po dito na nagbiktima pud mi, pero ang ginawa na mas daghan pa na kinahanglan pag og tabang ba. Kay wa mo sa klase, so nag-volunteer lang sa ko dire para matabangan po sila sila father para ma-organize jud tar. Mapasalamatan ang mga evacuees ilabi na ang mga tinun-an kay gawa sa mga pagkaon ug sa ubang mga panginahanglanon. Hinay-hinay na usab nga nangabot ang mga school supplies nga nadawat ug magamit sa pagpadayon sa ilang pagtungha. Mo to since then nga naka-evacuate mi diri kay dako jud kay mig pasalamat kay dako kayo nga grasya nga ilang gihatag especially sa mga panghatag nga pagkaon, mga supplies. Uban ni Cleofer Lumaya Gogrod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.